sa Dios imong sundon. Ang kinabuhi mo mahimong mauswagon. Sa pagtuo ug pagbuhat sa kamatuoran, ang panalangin sa Ginoo atong masinati. Kinabuhi mo umangat, kinabuhi mo mauswag. Basta ang pulong sa Dios imong mabuhat. Paglaom mo kusog imong maangkon. Mo kinabuhi ko, mudasi ko. Sa pulong sa Dios kita mo barog. Kinabuhi mo umangat. Kung pulong sa Dios imong mabuhat. Reverend Gideon Candelario, magwawali ug magtatambag, sumala sa balaan kasulatan. Pulong sa Dios, buhata! Kinabuhi mo umangat, kinabuhi mo mauswan. Basta ang pulong sa Dios imong mabuhat. Paglaho mo kusog imong maangkon. Mo kinabuhi ko, mudasi ko. Sa pulong sa Dios kita mubaro. Kinabuhi mo umangat. Kung pulong sa Dios imong mabuhat. Mo kinabuhi ko, mudasi ko. Sa pulong sa Dios kita mubaro. Kinabuhi mo umangat. Kung pulong sa Dios imong mabuhat. Mo kinabuhi ko, mudasi ko. Sa pulong sa Dios kita mubaro. Kinabuhi mo umangat. Kung pulong sa Dios imong mabuhat. Pulong sa Dios, buhatan! Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may kata. Maayo nga buntag, maayo nga pakiguban na welcome na usab sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Mga pulong sa Ginoo mo'y atong gihisgutan, mo'y atong gitun-an, mo'y atong namandunggan diri sa atong panag-uban. Ang pulong sa Dios may makahatag, makatabang sa tao aron makasulod ang tao diha sa siyang saad. Ang saad sa Dios nga ikaw ug ako iyang pauswagon, iyang panalanginan. Hinumduman nato sa tanang panahon nga si Jesus miingon, wala ako muanhi aron kamo akong silutan. Mianhi ako aron kamo makabaton og kinabuhing madagayaon. Ang pulong madagayaon nagpakita na sa Pinoy-anan, pamilya nga malinawon na ang pagsinabtanay og diha sa panagsinabtanay malipayon og malinawon gani ang pamilya, malipay ang Dios. Kaya ang Pinoy-anan o pamilya nga malipayon malinawon mga kaigsunan ikalipay nas Ginoo. Ug sa diha nga ang Dios magtan-aw sa maong pamilya nga malipay siya, dili niya ihikaw ang iyang mga saad, dili niya ihikaw ang iyang mga panalangin. Ikaw ug ako kinahanglan makakaton sa pagkinabuhi nga malipayon malinawon. Og gitabangan ta sa Dios. Nahimong instrumento kini mong programa ang pulong mong kinabuhi ko. Ang imong kinabuhi pwedeng mahimong instrumento. Ang akong kinabuhi pwedeng mahimong instrumento. Og ang tanang dunay kinabuhi pwedeng himong instrumento sa Dios aron ang tanan o ubang mga tao makabaton sa saad sa Ginoo. Mao hinungdan mga kaigsunan, ako nagpasalamat sa Ginoo nga sa imong kinabuhi nahimong taytayan sa panalangin sa Ginoo sa unsang paagi kon ang atong programa i-share nimo sa imong kaila. Kung imo kining i-share
sa walay paglangan. Masayod ang imong mga higala kaila sa mga pulong nga mo'y gikinahanglan, labi na sa ato karong pagkinabuhi sa kalibutan. Sa ato karong nga pagsugod, ato ning pablihan sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong nga Dios. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, niya kami amahan nagpasalamat na usab sa imuhang pagtubag, paghatag sa among gipangayo ug sa among giampo kanimo. Wala nimo ihikaw ang imuhang langit ng proteksyon among nasinatian na bati sa among pagpangatulog o karon niya kami amahan magpasalamat kanimo tungod kay imo na usab kaming gipanalanginan ug kusog gipanalanginan og mayong panahon. Imo na usab nga gitagbo ang among gikinahanglan. Imo na usab nga giamuma ang matag Pinoy-anan sa mga tawo nga mituo, midawat og nag-alagad kanimo nga tininuod nga pag-alagad. Salamat Ginoo sa imuhang pagkamaayo. Salamat amahan nga imo na usab kaming gitudluan ug gipahinumduman sa mga butang nga gikinahanglan namong ampingan, gikinahanglan namong gamiton sa pagkinabuhi alang kanimo lamang. We declare blessing sa mga tag-usa in Jesus name. Amen og amen. Maayong buntag no, maayong nga pagpaminaw o niya welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo, kanako o kanatong tanan. Dalaygon ang Dios nga ang iyahang pulong atong masabtan. Paminaw, paminaw, mo barong kita. Kung pulong sa Dios imong sundon. Hapit na mga igsuon nga madunggan ang tanan nga mga kumpos nato dinhi tungod kay akong gipangayo sa Ginoo ang kaalam sa paggama og mga kumpos sa magama og mga awit. Unya ako pong gipangayo sa Ginoo kung unsaon paggama og sunata. Unya padayon akong gipangayo sa Ginoo ang kaalam kung unsaon ako pagbahig, unsaon ako paggama kay dili man gud sa ako nang gikaingon mga kaigsuonan ko sa Ginoo kanang lisod kaayo nga alang nako nga dili ko inana bitaw ka maayo nga mo pagaan ang paghimo og mga awit timon maoy mo kana bitang mo pahinumdom sa ato ang kinabuhi. Kay ang mga awit mga kaigsuonan usan ni isa makatabang nato, usan ni nga instrumento nga diin aron mahinumduman nato ang mga mensahe sa Dios, aron madasig ang ato ang kasing-kasing, ang atong unahuna sa padayon sa pagpangalagad sa Dios. Unya hapit na gyud mga kaigsuonan nga mahuman ibin katong mga kompos nato nga mga awit makalangit kato nga Hesus Hari at otong humanon. Unya kana bitang ayaw usiki ako natang gamaan og sunata nga full band. Ang buti pasabot na ang drums, na ang electric guitar, na ay lead, na ay strumming, na ay keyboard, unya na ay bass guitar. Maunay ako ang gipangayo sa Ginoo niya sumala gyud sa ako ang nasinatian nakita hinahinay nga gihatag gibutang sa Dios sa akong nauna sa akong kasing-kasing kung unsaon pagama nga kana bitang ma-full giban gyud ang ato ang acoustic kay ang ato ang kanta kay ang akong naapsan ra sa pag-record mga kaigsunan medyo dili gyud inana kanang dili inana bitaw ka quality nya akong ipangay sa Ginoo nga Lord amahan kanang ang mga record sa kalibutan nindot man kaayo unya kini ako ang record mura man og kanang mura mag naara sa mga kanto-kanto kanang lisod man mura mag uga unya ako ang gipangay sa Ginoo nga iya kong tabangan, iya kong giyahan, iya kong tagaag kaalam sa paghimo o paggama og mga awit. Dili lang sa mga awit kundi sa mga sonata. Unya gipasalamatan nako ang Dios nga hinay-hinay kining gihatag o gibutang sa Dios akong kasing-kasing sa akong nauna. Unya excited nako mga kaigsonan ako nagtuo nga daghanang excited nga makadungog makabati na usab sa ato ang mga kompos labi na gyud sa ayaw usiki, ginikanan, langit ang pilia, unya mga batanon, daghang itong mga kanta nga akong na-record pero acoustic lang. Unya wala gyud nako mahuman. Nahuman ang kanta pero ang mga doyog dili gyud full band.
Muna akong gipangayo sa Ginoo nga mabutangan akong full band nga naagi say quality nga kung unsa kanindot ang mga sounds nga naa sa kalibutan, oy atong paninduton para sa kahimayaan sa Dios nga atong gilagaran. Ni akong ipasalamatan ang Dios nga kini hinay-hinay nga gibutang sa Ginoo sa akong dughan, no? Salamat sa Ginoo sa iyang pagpanalangin kanimo kanatong tanan. Kung pulong sa Diyos, imong sundon ang kinabuhi mo mahimong Muli ako ang gipasalamatan ang Dios nga kanang dili na tingog sa uban kun dili ako nagyong tingog ang mo deliver sa kanta niya. Salamat sa Ginoo, hapit na ninyo madunggan ang mga kompos nga ato ang nahimo diri sa atong panag-uban programa nga nagdala kanatos iyang dalan. Importante gyud dalan sa Ginoo atong masubayan kay diha sa dalan sa Ginoo naa kanunay ang kadaogan. pulong sa Diyos kita mo barog kinabuhi mo. Mayong nga buntag, mayong pakiguban sa tanan nga mga followers, mga moripli, no? Mga kaigsuonan nato nga naa sa nagalaing mga lugar, sa nagalain nga mga nasod. Maayong buntag, maayong udto, maayong hapon sa tanan nga moripli, no? Maayong buntag, good morning, good morning, good morning, good morning. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Ako nagtuo nga ang Dios naguban kanatong tanan, no? Salamat sa iyang pag-atiman. Basta ang pulong sa Diyos imong Mayong nga buntag, mayong nga pakiguban ni Sister Marcel Henriksen og sa ato mga kaigsuonan diha sa Sweden og maayong nga buntag diha sa maayong pakiguban no diha sa Norway, ato mga kaigsuonan diha sa Canada, ato mga kaigsuonan diha sa Australia, even ang ato mga kaigsuonan diha sa Mexico. Oy maayong buntag, maayong adlaw no. Maayong pakiguban ilabi na sa ato mga kaigsuonan sa gawas sa nasod, labi na sa mga naa sa Middle East. Ato mga kaigsuonan das Middle East, maayong gabi kay kasagaran nilang pagpaminaw sa atong programa gabi. Og maayong pagpaminaw, maayong pakiguban ni Sister Rod sa Sin diha sa Taiwan og atong igsuon diha sa Thailand. Maayong buntag, maayong adlaw og i-greet nako og happy birthday Sister Susana Pablio. Happy birthday, I declare blessing, no? Belated happy birthday nimo Sister Susana. Atong igsuon nga nanoka diha sa Thailand. Ato ang mga kaigsuonan nga nanoka diha sa Hong Kong, Sister Nori Balisteros. Good morning, good morning, good morning. Oy, maayong buntag, maayong pakiguban, maayong adlaw. Ilabi na sa ato mga kaigsuonan diha sa Cavite, Metro Manila sad, no? Ato ang igsuon diha. Maayong buntag, maayong pakiguban. Og siyempre ato mga kaigsuonan diri sa Cebu, Lapu-Lapu, maayong buntag ni Brother Gilon. Og siyempre ni Tatay Gregorio Kering, Pastor, maayong buntag. Og ni Nanay Fi, good morning. Og siyempre ato ang igsuon diha sa Talibon. Maayong buntag ni Tatay Pedro. Tatay Pedro Vicente o ni Nanay Dominga kung wala ko malimot mga kaigsuonan. O sa mga Vicente family, good morning ni Dong Julito. O sa tanan mga kaigsuonan, no, maayong buntag, maayong pakipaminaw. Sa tanan nga ning tumbaya na sa ato ang programa. Good morning, good morning, good morning. Maayong buntag, maayong pakiguban ni Jerlyn Rojas Buton og ni Rizal ni Mama og Papa na aron diha sa balay. Maayong buntag, maayong pakiguban nyo diha pa og ma, no? Importante mag-anaa kanunay ang pag-alagad sa Ginoo. Kay sa ato ang pagpuyo sa kalibutan, importante ato ning maampingan. Maayong buntag ni Rizal Lagsik Kawasan from Gingoog. Good morning, good morning. Oy, maayong buntag, maayong pakiguban ni Elmer Canelio. Good morning, Pastor. God bless sa imuhang programa, Pastor. Daghan na pod makadungog sa balaang pulong nga imuhang iwali. Maayong buntag, maayong pakiguban, no? Ni Rachel Candelario. Oy, maayong buntag nimo diha, Bes. Kanindot siya po nagluto para sa amo ang para sa balon sa among mga anak. O niya pamahaw po namo. O niya kuang gyud nang iharong kuratsa. Murag karaan maning kuratsa.
Iyaharong ko ang mga kaigsuonan murag ihag ning halad aron makita po diri mag-uban aron maghisgot sa mga pulo nga mao'y mugiya sa atong mga dalan. Oh, good morning ni Vicky Maris Alarda. Okay, wala gyud ko kabantay gahapon sa imong live. Gahapos buntag naka-live ta, pero gabi wala ko magka-live kay doon ako gitrabaho po diri sa recording studio. Og maayo nga pakiguban ni Arlene Inot. Good morning ninyo diha Sister Arlene og ni Pastor Renato Inot. Oy maimpuntag maipakiguban. Magwawaliw pagtatambak. Si Vicky, salamat sa laing adlaw. Amen. No? Si Josie Morillo, buntog. Morning Pastor, God bless sa tanan. Hope ang tanan mabless sa pulong sa Ginoo pinaagi sa imong programa sa radio. Amen. I'm one sing from Amag, Bayabas, Surigao del Sur. Mayong nga buntag, mayong nga pakiguban ni Mimi Medalyo. Good morning, watching from Davao City. Si Sister Regina Porto, good morning. Sister Vivian, mayong pagpaminaw. Ni mga sumampong family, mayong nga pakiguban. Sister, Ma'am Norberta Yotrat, Sis Diaz Bindoy, good morning. Kumusta mo, Ma'am? Sa tulong sa Diyos, kita mo baro. Wow, no? Mayong buntag ninyo diha, Ma'am Norberta Yotrat. Good morning, Pastor Ginio. Sa tanan, sa itibok ni mong pamilya, God bless you always. Request song Mauswagon. Okay, Mauswagon, no? Kani mauswag man eh. Kaniya, Mauswagon. Napuntay kanta nga Mauswagon. Mauswagon. O niya, acoustic pa na siya. Pero moabot ang panahon, at mauna na ako ang gihimo mga kaigsuonan nga ma-full ba na ng awit Mauswagon. Ato na nang ipulban. Kay mas dunay quality mga kaigsuonan na magay quality ang tanang compose lamang dunay pinasahi nga imuhang mabati sa kung ma-full band mga kaigsuonan kani acoustic ni siya nagmauswagon diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa pag-alagad magapadayon sa atong paghalad magmalipayon kung dunay pagsulay pailog lang kanunay kay ang Dios magpanalangin sa panimala. Nindot kaini siya nga awit mga kaigsuonan. Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo. Hallelujah, glory to God. Padayong matinod okay, mayong nga buntag, Pastor, request ko kanta Kristohanong pagpakabana. Pagkanindota kining word pagpakabana, kanang manginlabot ka sa mga buluhaton sa Ginoo. Dili kay kanang manghilabot. Ang pulong manghilabot, kanang nagpakita na nga kanunay kang nagdaot. Pero kung nagpakabana, nanginlabot ka. Kumbaga, dili nimo maguol ka, masakitan ka kon ang buluhaton diha sa pag-alagad sa Ginoo mapasagdan. Mao na nga nindot kay ni siya nga awit makalangit nga gi-request ni Jerlyn Rojas Buton, Kristohanong pagpakabana. Kay nagtudlo ni nato nga kinahanglan magpakabana ta, manginlabot ta. Kumbaga, mubuhat ta ba? Mutrabaho ta. Samtang nag-alagad ta kay Kristohanon man ta. Si request awit makalangit dito sa cross si Janry Bondico. Good morning Pastor Watsing Tihil Giholngan. Oy maayong buntag ni Junry Bandico. May buntag ninyo diha. Kumusta mo diha sa Tihil? Ako iyang i-welcome. May buntag ni Pabstil Manuel. Good morning diha mo diha Brad. Og Jocelyn Oligar. May buntag. Salamat sa Dios bagong kabuntagon. Watsing Aki Alex Ganso Umak. Wansing from Sierra Voliones Bohol. Shout out Marvin Lozano og ni Sister Luding nga kanunay na minaw sa programa sa Ginoo. Wow, pagkanindot nindot kayo ang ato ang pakiguban mga kaigsuonan nun sa sanan. Gibless tas Ginoo. Ikaw, ako, kitang tanan
naa sa presensya sa Amahan. Na kanunay ang presensya sa Dios. Si Mel Sabroso, maayong buntag nimo diha, Ma'am Mel Sabroso. Og ni Ricky Floriza, good morning pastor sa tanan naminaw, God bless. Iman ni gikan ni Sister Arlene Inot. Wow, no? Rodel Di Costo. Good morning pastor, once again from Poblacion Katigbian, Bohol. Uy, atong mga kaigsunan diya Katigbian, good morning. Nakaanag ko Katigbian mga kaigsunan. Usa to kahigayon nga naay gihimong kalihokan nga nagdiin dito nagsilibrar ang Katigbian og Bible man diin na ang mayor, na ang congressman man siguro to. Unya naay mga pare. Nya naay mga pare pud nga nahimong pastor. Unya usa ko nga ilahang gi-request nga mo kanta, unya akong gikanta kining ang pulong mo kinabuhi ko. Una nga paghuman ako kanta dito nako nalamano kay gilamano man ko atong pare nga nahimong pastor. Unya nalamano pud tong mga politician didto. Muna nga akong gipasalamatan ang Dios nga kining maong awit ang pulong mong kinabuhi ko kanang dili lang ang Pilipinas o dili lang diri sa Cebu ang kana bitaw nga na bless pati usab ang ato ang mga kaigsuonan nga wala pa pud nakadungog. Unya nakadungog sila sa maong awit, na bless sila, no? Salamat kaay sa Ginoo. Unya usab pod nga nakahimog kana bitawng kaabag aron ang mga mensahe diha sa mga awit madunggan sa ubang mga tawo nga wa makadungog niini kanang atong pag-share. Muna nga dako kaayo nga kaabag sa buluhaton sa Ginoo kining atong pag-share bitaw. Pag-share, pagpasa sa ngadto sa atong mga kailagigala labi na sa atong isig ka churchmate, no? Dalaygon ang Dios. Okay, may buntag ni DT Alsola. Maayo nga buntag pa so request ko kanta awit makalangit Hesus pagka maayo mo o pagka nindota, no? Uy, maayo nga buntag ni Pastor Alvin. Good morning pastor og sa tanan kaigsuonan nagapaminaw sa mga pulong sa Ginoo. May buntag atong mga kaigsuonan de Starcom. Pitata makita-kita ninyong tanan, no? Mingaw nami ninyong tanan. Ang inyong mga smile, ang inyong pure nga kasing-kasing, pure nga pagtuo ginaatiman o sa Ginoo unya nakapalipay sa Ginoo. May buntag Pastor Alvin og maayo nga buntag ni Sister Fina og buntag na sa mga Sarvida family ni Nanay may buntag ni Sister Ali, no? May buntag ni Sister ni Pastor Erwin Sarvida. Good morning, good morning, good morning. Kinabuhi mo angat. Mao man kunay gipakita sa Ginoo ato ang pagkinabuhi mo angat. Pero unsaon, kinahanglan ang atong kasing-kasing o kinahanglan atong nauna magpabiling mo paubos. Aron ang atong kinabuhi ipaangat sa Ginoo. Mao man ay prinsipyo nga gipakita sa atong Ginoo. Pagpaubos, di ba ipataas ka? Ayaw pagpataas kay basig mapaubos ka. Maayong nga buntag, maayong pakiguban ni Noel Cesar. Hi pastor, maayong buntag sa tanan-tanan sa imong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Watching here Bacolod Public Market request kong awit pagmata. O napoy pagmata, no? Daghan pag kaito nga awit Kristohanon pagmata. Motoy ako ang gaman og sunata. Unya hinahinay ning gihatag ni Lord kung unsaon paggama og mga sunata nga ma-full ban gid siya ba. Unya gihatagan gyud ko sa Ginoo unsaon pagtukar sa bass, unsaon pagtukar sa keyboard, unsaon pagtukar sa gitar, unsaon pagtukar sa tanan nga mga instrument. Muna nga kana bitawng moingon gyud ko mga kaigsuonan kung mopadayon ra bitaw gyud ka, dili bitaw ka maluya kay kung maluya ka muundang ka unsaon pagtabang sa Ginoo. Padayon lang uban ang pagkamapailobon o pagkamapopsanon sa tanang panahon. Mayong nga buntag, mayong nga pakiguban ni Cecilia, ni Raymond Candelario. Amen, maayong nga buntag pastor uban sa tibok mong pamilya pastor. May buntag ni Modong Ray. Kagahapon gitawagan ko ni Manong Buboy nya concern siya o nga lipay pud kay siya tungod sa sitwasyon o
sa mga mensahe nga akong gidasig pod nila, no? Si Celia pa nilagan. Blessed morning kanatong tanan. Risley Imoy, good morning pastor, shout out sa akong mga anak, sila si Nonoy, Val, og Dodong Rins, og sa akong bana nga suportado kaayo alang sa gimbuhaton alang sa Ginoo at sing from Balugo Gihulngan. Oy kanang Balugo mga kaigsuonan, nakaanha nagyud ko diha Balugo Gihulngan. Oy good morning ni Risley Imoy. Kumusta mo? Basig kailar ako ninyo. Nakakita na ta, no? Palihog ko no, ipaluap ko no ang tubag, no? Kung nakita nakailan na bata. Risley Imoy, good morning. Dihas Balugo Gihulngan. Kay sige bi akong anha dihas Gihulngan. Mayong nga buntag, mayong nga pakiguban ni Mary Grace Momo Limbaga. Good morning, Pastor. Kumusta na mo? Dalaygon ang Dios sa inyong mga kinabuhi. Uy, salamat kayo sa pangumusta. Kami diri, okay ra gyud, malipayon kami uban sa akong asawa, pamilya, ug sa akong ugangan, ug ato mga kaigsuonan diri. Malipayon na usa, unya naa kanunay ang pagtinabangay. Siyempre, mauna ang gipakita o gihatag sa Ginoo. Pagtinabangay, samtang na pa'y panahon. Kinabuhi mo umangat, kumpulong sa Diyos. Mayong nga buntag ni Jerlyn Bulandres. Mayong buntag Pastor Wansing from Himalalod. Uy, nakana po ko si Himalalod. Basig kailat ha. Good morning ninyong tanan. I declare blessing sa tanan nga nagsunod na sa atong programa. Good morning ni Ann Candazo. Good morning. Onya ko tiwas. Sige. Onya ra po ko muhuman. Bitaw. Sige, paminaw lang mo. I-reply lang na amoy maani og iblis mo sa Ginoo. Ay, mayong nga buntag, mayong nga pakiguban ni Estrella. Mayong nga buntag, Pastor. Request kanta, imong lang. Sige. Si Risley Imoy, gakita na ta, Pastor, atong Thanksgiving sa ilang Pastor Jomar Bantulinaw. Ba? O, daan palagi ko. No? Ay, salamat kaayo. Ako at ikaw tanawon sa imong Facebook. Okay. May yun ang makahinumdum ko kay nindot kaayo ang mga kinaiya diha sa ato ang mga kaigsuonan diha sa Bantulinaw. Kabalo mo diha sa Bantulinaw, dili lang sa Bantulinaw, sa Plagatasanon, sa Bantulinaw, sa Tarcom, tanan nga mga lugar nga akong naadtuan nga nagpabilin bitaw diha sa pag-alagad sa Ginoo, nga nagpabilin diri sa ato nga programa. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, akong makita masud-ong ang ilang mga itsura pagkaninduta, mabati nako ang presensya sa Ginoo ug ang pag-uban og pagpanalangin sa Ginoo pagkaninduta mga kaigsuonan. No, kay moadto ko gihulngan. Tagbuon jud ko anak nilang Pastor Alwin, Pastor Jomar, mga pastor diha sa kuan may buntag no, ipangumusta ko ni Pastor Willie, Pastor Chanel, ato ang ni Brother Alan, no, maimbuntag nila, no, maimbuntag ninyong tanan. I hope kanang karong Disyembre magpadala mo mga young people kay maunay bulan nga amo ang atong gikasabutan nga dunay himuon atong kana bitang youth camp Disyembre. Diin masinatian sa atong mga kabatanunan ang mga pamaagi sa Dios. Makatunan nila ang mga pamaagi pagtulunan nga mao'y magdala kanila kanang pagkabulahan. Kay ang tinguha gyud sa atong Dios mga kaigsunan nganong gipadala niya si Ginoong Hesus mga kaigsunan kana bitang ikaw ako mahimong bulahan. Mo nang kinahanglan masabtan nato ang mga pwedeng masinatian nato isa nato mapuy-an ang dapit nga iyang gisaad nga ikaw mahimong bulahan. Mayong nga buntag ni Tatay Arnold tay, may buntag tay. Si Pastor Art Pakle, sige na siya adtog Bohol. Tay, kuyong niya tatay ha, kay basig makaanha ko sa Talibon, mag-abot niya ta dito. Anya manganta ta dito si tatay si nanay. Unya dili na nato kayo kantahon tong si tatay si nanay nga kuan bisyoso katunang nabago kanindot kay bag-o na si arog pila na ta katuig nga nagsangyaw, pila na ta katuig nagsuri-suro dias Bohol, unya bisyoso ra gyapon murag way ipik mo nang ato nang giusab ang si tatay si nanay na bag-o na kay ngano man nisangyaw na sab sila. Ang ato karong pagkahisgutan mga kaigsuonan sa ato nga panag-uban, mga kaigsuonan no, atong gamit
kanang naghisgot tas butang. Unya ang butang naghisgot ni sa pagkinabuhi. Ang butang makatabang ni sa pulong pagkinabuhi. Dili kay tugutan nato nga ang butang makapaguba sa atong pagkinabuhi. Unya samtang namalandong ko niini ni mata ko mga kaigsunan bunta kadlawon pa ko nagmata. Unya ako ang gisabot akong asawa nga kanang naay gihatag sa Ginoo nga mensahe bes. Unya ako ning iwali kay kini maong mensahe ako ning nakita sa ato ang pag-alagad sa Ginoo. Unya nangandoy akong kasing-kasing nga makatunan usab sa uban aron sila makasinati usab sa atong nasinatian. Mao na nga ako siyang giingnan nga kanang bis pwede ra kaya ra nimo kanang ikaw ray mag-prepare, magandam sa ato ang mga anak para maka-eskwela sila. Sige. Ay nana, no, salamat kaayo sa Ginoo nga ang ako ang bitong asawa kanang naagyod ang Dios nag-uban. Mao po nay akong itudlo ninyong tanan. Nga kanindot gyud nga ang asawa, ang bana ubanan kanunay sa amahan. Ang pulong ubanan kanang gigiyahan bitaw, kanang giblas, kanang malipayon bitaw nga magtrabaho, malipayon bitaw nga dili kay ang uban magbagulbol, ang uban nga magreklamo tungod kay wala ubanis Ginoo. Kung kita ubanan ta sa Ginoo, ang mga bugat nga trabaho pretira nang sayo na. Tinuod na, pretira nang sayo na. Kay ang mga lisod nga dili nato kaya kaniadto, tudluan man tas Ginoo. Sama gud sa mga panggama ug mga sunata, no? Gihatag sa Ginoo hinay-hinay lamang kinahanglan mo pailob aron ta makakat-on, no? So atong panag-uban mga kaigsunan, atong hisgutan ang pulong pagkinabuhi. Pagkinabuhi nga dili bitaw maguba. Importante nga ang atong pagkinabuhi nga dili maguba ug unsay angay natong buhaton. Ug mao ni ang akong gipangayo sa Ginoo nga makakat-on ta kung unsay angay natong buhaton aron matarong ang atong pagkinabuhi. Unya gidala ko sa Ginoo sa wali ni Apostol Pablo diha sa libro sa Efeso. Ablihin ninyo ang inyong Biblia diha sa libro sa Efeso. Unya ablihi diha sa kapitulo 5 unya bersikulo 15. Bersikulo 15, 16 hangtod sa 17. Kaning maong mensahe gitaytulan ni Apostol Pablo ang pagkinabuhi diha sa kahayag. Mao ni ang gitawag full context. Mao ni ang kinatibok ang konteksto. Buti pasabot kining maong mensahe para nis mga Kristohanon nga kinahanglan makakat-on ta sa pagkinabuhi diha sa kahayag. Ang pulong pagkinabuhi diha sa kahayag, kanang word kahayag nga gisgutan ni Apostol Pablo, mao na ang mga mensahe ni Jesus. Mao na ang pagtulunan ni Jesus. Si Jesus miingon, ako ang kahayag sa kalibutan. Kanus aman mo abot, kanus ama ni abot ang kahayag sa kalibutan sa dihang gipadala si Jesus, sa dihang miabot si Jesus. Karon kay nimbalik man si Jesus dito sa langit aron pag-andam og dapit alang kanimo, kanako, kanatong tanan. Buot ba gipakita sa Biblia nga nawagtangan na usab og kahayag ang kalibutan? Wala mawagtangi og kahayag ang kalibutan sa unsang paagi. Sa dihang nibalik si Jesus dito sa langit, sa wala pa siya mobalik, doon na siya gipadala, doon na siya gisugo. Og ang tanang gipadala o gisugo, usa sa mga ilanan ang balang espiritu. Mao na nga samtang si Jesus naa pa diri sa kalibutan, nagtudlo siya aron mao iyang ipadala ang mga 12 ka disipulo. Pero sa 12 ka disipulo doon na pa'y natagak usa. Unya sa diha nga niabot ang mga kanabitaw nahitabo ang mga gipamulong, gipanagna, ang gisugilo ni Jesus nga siya magantos ug hangtod mamatay. Adunay mga apostolis na luya ug usa ni ana si Pedro. Pero sa diha nga mga apostolis o mga tinun-an nakakita nga nabuhi na banaw sa Jesus ug nahitabo gyud ang tanan nga gipamulong ni Jesus, nadasig sila. Tungod sa ilang kadasig mga kaigsuonan, gusto na silang musangyaw. Gusto na silang manglakaw aron iwali ang mayong balita. Pero gipugan sila ni Jesus diha sa Buhat kapitulo 1. Ayaw una mo panglakaw, hulatan ninyo ang balang espiritu. Kaysa ako nang gikaingon, ang buhing ebidensya sa mga tao nga tinud-anay nga naa
naa sa tawag sa Dios kanang tinud-anay nga nagwali, naa gyud ang balang espiritu. Ang pastor o ang magmawali nga naa niya ang balang espiritu, makasinati gyud ang mga pagsulay, kay dihas mga pagsulay diha mailhan kung naa ba say Ginoo wala. Kung naa say Ginoo, mapailubon siya. Paubsanon siya labaw sa tanan matinud-anon. Og isog nga mosultis ka matuoran. Mao na nga nahimo silang instrumento sa pagsangyaw sa pulong sa Dios aron ang kahayag magpabilin diri sa kalibutan. Mao na diha sa Mateo 5, kung imuhang tan-awon, Jesus mingon, kamo ang kahayag sa kalibutan. Sa unsang paagi, aron ang kahayag makitan sa kalibutan, kinahanglan kitang mga Kristohanon maningkamot mo padayon sa pagbuhat og maayo. Ipakita ang iyong kahayag pinaagi sa mga maayong buhat. Murag na nas Mateo 5:16. Mao na nga ang kahayag naghisgot ni pagkinabuhi diha sa kahayag. So buti pasabot kining maong mensahe para nato ning mga Kristohanon. Nya basahon nato ang kapitulo 5 bersikulo 15 hangtod sa 17. Ingon dinhi, busa pagmatngon kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi aron kamo ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga walay alamag kundili sama sa mga maalam. Ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining ang mga adlaw. Busa ayaw kamo pagpakabuang paning kamo ti hinuon nga masabtan ninyo ang kabuton sa Dios. Ang Dios magapanalangin kanimo kanako kanatong tanan ni mao mensahe. Ikaw ug ako gidasig nga naatay pagpaningkamot dili sa pagpakabuang, kundi maningkamot ta nga masabtan nato unsa gyoy gusto sa Dios. Unsa gyud ang iyang kabuton, ang pulong kabuton kanang iyang gusto. Kanang iyang mga plano, iyang mga pamaagi, iyang mga pagtulunan, iyang mga sugo kay diha tanan naa say saad. Sa diha nga atong masabtan unsa ang iyang pamaagi, unsa ang iyang mga kanang mga sugo, mga pagtulunan, unya atong maikinabuhi, makasuod gyud ta sa iyang mga saad. Mabati na to ang iyang mga saad. Nya kabalo ba ta? Kabalo ba mo? Nga ang saad sa Dios dili lang sa iyang pagbalik. Ang saad sa Dios, ang saad usab ni Jesus Christ, bisan naa patas kalibutan, iya kang gilig-on o gidasig. Ayaw kayo kaloya. Ayaw sibog ay undang. Ubanan ta mo. Ni ako mag-uban ka ninyo. Kanus-an niya ipabati nga na ang Ginoo. Sa diha nga ang Pinoy-anan magkahiusa. Ang asawa ug ang bana magkahiusa. Ang ginikanag anak magkahiusa. Ang igsuon magkahiusa. Nga diha sa Pinoy-anan. Unsay gingon? Duha og tulo. Nga maghahiuyon, magsinabdanay sa ngalan ni Jesus na ako uban kanila. Ingon siya, di ko kamubiyaan. Unya, mao ni ato ang tinguhaon. Kay nga naman, kung masabdan na to ang kaubuton sa Dios, maikinabuhi na to nga malipayon. Maikinabuhi na to nga gaan. Malipayon, unya, mulampos yun ta. Kay ato mang nasabdan kung usaon pag kinabuhi, ang kabubuton sa Dios. Nya, kabalo ba mo? Ang kabubuton sa Dios mo'y pinaka-importante nga makatunan na to. Nga naman, naadiha ang kinabuhing walay katapusan. Mausad na requirements o makaingon kong ticket Yahweh aron makasulod tas gingharian sa Dios. Mateo 7 Naanas 21. Ingon sa diha, dili tanang magtawag kanako Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kun dili kato lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Christian, sigurado ba ta nga nagkinabuhi ta sa kaubuton sa amahan? The word pag nagkinabuhi ta, naa sa pulong pagkinabuhi. Nya mo ni ang gihatag sa Ginoo kay ingon si Apostol Pablo, pagmatnon kamo sa inyong pagkinabuhi. Kung nagkinabuhi batas kahayag or nagkinabuhi batas kangit-ngit. Unya, gisugilon sa Dios mga kaigsunan samtang na malandong ko niini og nakigsulti ko sa maong mensahe. Akong nakitaan og nasayran mga kaigsunan
Nga dunay mga tao nga nakinabuhi na sa kahayag, apan tungod kay dili mao ang ilang gigamit sa pagkinabuhi, nasayop sila sa paggamit sa mga butang diha sa pagkinabuhi na wagtang ang ilang pagkinabuhi alang sa Dios. Mao na nga ang Dios mga kaigsunan nagtudlo no nga dili nato tugutan nga dunay mga butang nga makaguba sa atong pagkinabuhi sa Dios. Hinuon, gamito na to ang tanang butang aron mas malig-on og mapagaan ang atong pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Mangutana ko, sa imong pagkakristohanon, nakakita ba ka nga adunay mga Kristohanon nagsugod na des pagpangalagad, nanay mga testimony, nanay nakasinati na sa presensya sa Dios, hilak og grabe nga hinilak, unya himan-himan nawagtang diha sa pag-alagad tungod kay dunay mga butang nakapaguba sa ilang pag-alagad. Hinumdumi, dili na dawaton sa Dios ang rason sa tao nga moingon tungod na nila, tungod ni ani na impierno ko. Ngano man, timan walay bisan kinsa nga tao, walay bisan kinsa nga butang or walay bisan unsang butang nga makapaguba sa imong kinabuhi kung di ra gyud nimo tugutan. Tinuod na. Walay bisan kinsa nga tao, walay ni bisan kinsa, ug walay bisan unsang butang nga pwedeng muguba sa imong kinabuhi pag dili nimo tugutan. Buti pasabot, walay butang nga mausik. Walay butang nga imong kapasanginlan. Walay tao nga imuhang kapasanginlan. Kumbaga, dili ka makapangangin. Now, namalandong ko niini mga kaigsuonan sa mga panghitabo sa Kristohanon sa nilabay ng mga katuigan. Akong gitan-aw, samtang nakigsulti ko niini, gihatag sa Ginoo ang mga kahintang sa mga Kristohanon sa mga nanglabay nga mga tuig. Kung unsa ang nakapaguba sa kinabuhi o pagkinabuhi sa Kristohanon ngadto sa Ginoo. Unya, akong nakit-an ang mga butang nga nakapaguba sa ubang mga tao or ang mga butang nga nakapaguba sa Kristohanon, pwede di ay nga ang mga butang nakapaguba, pwede di ay mahimong kaabag aron mapagaan ang pagkinabuhi ngadto sa Ginoo. So diha nakit-an ako nga nisod ang pulong kining depende sa paggamit. So ako tamong pahinumduman sa mga katuigan nga diin dunay mga butang nga nakapaguba sa tao. Pero pwede di ay nga makatabang sa tao aron iangat siya sa Ginoo. Siguro sa mga edad-idaran na nakaabot aning mga tuiga makarelate. Sa 1970s, kung imong tan-awon ka ng mga tuiga, wala pa yun ay cellphone. Pero kabalaw ba mo? Bisag walay cellphone, doon na yung mga butang nga nakapaulang, nakapaguba sa mga pamilya, nakapaguba sa kinabuhi sa tao, sa dihang nag-alagad sa Ginoo. Ug ang butang nga nakapaguba sa mga tao nga wala nila mabantay. Dunay mga tao nga nagwali pod nga kanang butanga demonyo na, kanang mga butanga kuha na, pero dili di ay butang mo'y demonyo. Kabalo ba mo sa 1970s? Dunay mga butang nakapaguba sa tao unsa? Dili cellphone, television. Mao bitaw nang dunay mga pundok sa una, even sa 1990s, 2000, naapay mga pundok nga nagwali nga ang TV dautan. Ang TV dautan daw. Ang TV makaguba sa oras nimo sa Ginoo. Pasanginlan gyud sa tao ang TV, no? Dali mo pasangin lang tao.
Pero pwede di ay ang TV makatabang aron mas madunggan ang mga mensahe ni Lord. Timan walay butang nga makapaguba kung doon na kay kaalam. Muna niingon ang si Apostol Pablo, anang panahon na wala pa TV si Apostol Pablo. Wala pa. Wala pa gani mga unsa pa kaha ang ilahang gigamit para communications, later pag yun. Pero iyan ang nakitaan nga moabot ang panahon nga dautan kini mga adlaw. Nganong nagsulti man siya nga dautan ni mga adlaw, unya ingon sa pagmatngon kamo. Pagmatngon kamo sa pagkinabuhi diha sa kahayag. Nya ingon pa siya pagmatngon kamo pag-ayo sa pagkinabuhi. Ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga walay alamag. Kabalo ba mo kaning walay alamag? Maupay magpaswito-swito. Magpamao-mao kana mga taong walay kahibalo. Walay basa-basag Biblia, mao pa nay mga taong murag insakto kaayo. Grabe na gyud kadautan ang panahon. Pero kabalo ba mo? Sa atong panahon karon mura ra punig sama sa ubang panahon. Sa 1970, daghang mga tao o pamilya naguba tungod sa TV. Nay mga salida black and white pa. Sobra nila ka-excited o nabaguhan sila. Daghang mga mata atong walay tarong tulog. Unya, daghang pamilya nga naguba. Pero, daghang pong kinabuhi sa tao na bag-o tungod sa TV. Nakadungog silag mga wali diha sa TV. Nakabati silag mga pagtulunan o nakakaton sila sa pag-alagad sa Dios tungod sa TV. Buti pasabot, diha nato nasayran sa una pang panahon nga ang mga butang sa kalibutan pwede siyang muguba, pwede po siyang muayo. Sa 1970s, naana diha ang katong radio, nanang kaset, mga player, wala pa siguro CD, pero nanay tape atong mga panahon na. Nanay mga composer ana mga panahon na nakakaton na ang mga tao sa gamit sa ilang mga talento. Pero kabalo ba mo sa 1980s grabe na pud kakusog ang mga disco. Naana diha kanang 1970s, 1980s naa siguro tong mga plaka-plaka pa. Nya sa unang mga panahon apay sulo-sulo or ni-upgrade na yung Petromax. Nya bisag layo kaayo ang area lakawon gyud para mamaili. Nya daghang mga naguba pong pamilya tungod sa mga puno, mga karaoke, mga disco. Kay ang iyang gibaylihan dili niya bana, ang iyang gisayawan dili niya asawa. Unya nangabugho ang asawa, nangabugho ang bana. Pag uli nangabuka ang mga pinggan, mga kardero nang layat diha sa bintana. Pero pwede di ay nga ang mga puno, ang mga kaset, ang mga karaoke, mga sing-along patug gamiton aron pagtukar sa mga mensaheng makalangit. Sa una na po to'y kanta, Fräulein, Fräulein. Mga karaang kanta. Pero naaday mga kanta nga pwede nimong ikuyog bisag asa ka, bisan manglaba ka, bisan naa ka sa Pinoy-anan, maguna ka, nga maminaw ka sa mga awit makalangit, nga madasig ka. Pag-abot sa 1990s, sulod na ng kanang telepono. Nanay telepono. Napatoy Alcatel, Nokia. Nya, daghan na pong naguba. Nga mga kinabuhi sa mga batanon, ato'y mga brick game. Grabe makadisturbo sa pamilya. Nisod na ang internet, 1990s. Unihang 2000, nanay mga computeran. Pero kabalo ba mo? Hangtod 2020, ato 2010-20 hangtod karon. Grabe na kapaspas ang teknolohiya.
Gikan pa kaniadto hangtod karon. Tanang mga butang nakapaguba sa tao kung wa say kaalam. Mao nang niingon si Apostol Pablo, kung magkinabuhi ka nga sama sa mga walay alamag, maguba ang imong pagpuyo. Maguba ang imong pagkabana, maguba ang imong pagkaasawa, maguba ang imong pagkaamahan, maguba ang imong pagkaanak, maguba tanan. Unya, di ka sud sa saad sa Dios. Dili nimo masinatian ang saad sa Dios nga ikaw giubanan. Unya, inig-atubang nimo sa Ginoo, muingon ta nga tungod to sa mga butang, tungod to sa cellphone, tungod may pay ako tong gibuka. God bless, God bless. May pay ako tong gibuka. Mga taong walay alamag. Uy, naapay mga tao nga nagwali, mga kaigsunan nga wala mutudlo ug wala nila tudloi ang ilang kaugalingon o ang mga taong saon paggamit. Mao na nga daghang mga butang nga gihaguan sa tao, gipaningkamutan sa tao, pero naguba, nalaglag. Na ako'y nakit-an nga ang mga karaoke gipangbunalan, muingon nga kaning karaoke ha, kining TV ha mo'y nakaingon nganong nagbulag ta. Wala man tao na ibuot ng karaoke, wala man tao ibuot TV, wala ibuot tao ng cellphone kung dili nimo gamiton. Wala gyud taho'y alamag. Mga igsoon, inani ni, gikan pa kaniadto hangtod karon. Mga gadget like television, radio, cassette, telepono, internet, smartphone, sa mga social media karon grabe na kakusog ang AI. Kanang tanan gikan pa kaniadto hangtod karon, daghang mga tao na uswag sa mga butang, nahimong instrumento ang mga butang aron ang tao mo uswag. Kabantay mo daghan kay mga tao nga dili artista pero karon murag lupig pa artista tungod sa gadget, tungod sa smartphone, tungod sa social media. Pero daghan po mga tao nga naguba tungod aning mga butanga. Ngano man? Kabalo mo ngano man? Ang mga tao nga naguba ang ilang kinabuhi maingon tungod aning mga butanga. Uy, binuang na nga pagkasulti. Kwinanggol na nga kanang kinaiyaha. Pasingin lang gud tao ng butang. Ano man ang hilabot ng butang? Kita ra may nigamit og nigunit og ningkuha og nigamit sa butang. Even karon na ay mga magwali nga ni simpatiya sad atong pastor nga nagwali nga gidukdok ang cellphone. Nya, maingon pod nga sakto gyud to, wala mo wili gyud ang pastor kung unsa ka mahal basta kay nakapaulang. Kinsa may dunay buot? Ang cellphone o ang tao? Logic lang ba? Kinsa may dunay kaalam? Kinsa na may dunay kay balo? May igsoon. Inani ang nakita ni Apostol Pablo. Dunay mga taong nagkinabuhi dapat nga naa ang kaalam. Isa pag paningkamuti ninyo pag-ayo. Dawat pag paningkamuti dapat nakafocus ka. Na nahatag nimo ang imong atensyon. Wala ka magpadisturbo. Paningkamuti pag-ayo ang pagkinabuhi ingon nga naas kahayag. Mao ba? Giingon ni Apostol Pablo. Pagmatngon kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi di ay pagmatngon. Ayaw kamo pagkinabuhi nga sama sa mga walay alamag, kundi sama sa mga maalam. Diha giklaro nga dunay duha ka kahimtang ang tao. Nagkinabuhi nga maalamon, nagkinabuhi nga wala tao'y alamag. Ya, sa ako nang gikaingon ang mga taong walay alamag, mura po maalamon. Pero ingon si Haring Solomon, ang mga taong maalamon magpakihilom lang. Pero ang mga taong walay alamag,
Grabe ka sa baan. Ako ginatanan. O niya, kung dili mga maayo, dili ako. Pero kung mga maayo gani, ako na. Mga igsoon, inani ni siya, sa atong pagkinabuhi, tanang butang, nga na sa atong Pinoyanan, naas atong kamot, naas ato ang kinabuhi, pwede siyang muguba, pwede po siyang muayo. Pwede siyang makatabang. Ang usa ka pulong akong nakitaan, depende sa paggamit. Kay, samtang naniid ko og nagtuon ko ni ini, sikat pa sa mga tuig nga ako ang gisgutan sa 1970s, 1980s, 1990s. Daghan ang mga tao, mga batanon nga ang ilang kinabuhi na wagtang tungod sa gadget, tungod sa kaset, tungod sa kanang disco. Pero daghan kayo mga tao sad nga niangat ang ilang kinabuhi. Nakaalagad sa Ginoo tungod aning mga butanga. Like ninyo sa atong panahon karon. Gipanalanginan mo sa Ginoo tungod kay gigamit ninyo ang inyong cellphone sa akong mga nakatunan, sa inyong nadunggan diri sa atong panag-uban. Oy, daghan nga mga kinabuhi na bag-o. Daghang kinabuhi mga kaigsuonan na usab. Samtang dito pa ko sa Love Radio 97.9, Love Radio Cebu. Daghan kayo mga bana nga nawagtang ang ilahang bisyo. Naapatoy lalaki, bana nga tagalite, nga samtang nagpuyo siya diri sa Talisay, pamahaw siya po, paniudto siya po, paniapong siya po, napakunoy snacks. Nya nakadungog siya sa atong programa, hilak siya maayo. Nakadungog siya ng awit dito sa cross. Nga pwede di ay ang taong walay paglaom, makabaton o paglaom. Gibiyaan sa siyang asawa kay murag iyan namang pamilya ang bisyo. Biyaan sa siyang asawa. Karon, nakadungog siya sa atong programa, nihilak siya. Iya kong gipangita. Iya kong giadto sa puwente diha sa Cebu City. Iya kong gisud dito sa atong programa sa radio, sa istasyonan sa Love Radio Cebu. O niya, ako siyang gidala sa simbahan, ako siyang gipandungan, ako siyang giingnan padayon sa pagpaminaw. O niya, katong mga butang nga gihatag, gikan sa itong makaigsunan nga naa sa gawas, nagpadala sila blessing, na mga sinina, mga kanang long sleeve, mga karsones, nya gadahom sila nga dako kayo ko, kay wa man pud mangutana. Di mo po na ako magamit. Nya, na may mga listener nga ni adto. So akong gipadala. Ipadala na ko tong gitara nga gihatag sa listener da Lapu-Lapu. Nakatabang ta. Nahimo kong taytayan. So akong gipadala dito ang gitara. Namastor siya dito sa Leyte. Kabalo ba mo? Gikan sa pagkabisyoso, ngadto nas pagkapastor. Unsa ang instrumento nga nakatabang niya? Cellphone. Nakadungog lang siya. Radio pa itong panahon na, radio pa. Wala pa man ko'y live ato. Radio pa. Mana nga, kanang cellphone nga imong gigunitan, kanang cellphone nga naas imong anak, wala na siya, dili na siya, parihurag yun na siya sa mga butang kaniadto. Nga nakapaangat sa kinabuhi sa mga tao. Pero, doon na po'y mga taong naguba ang ilang kinabuhi tungod ato. Manang ako ang nakitaan ang mensahe sa Ginoo. Ayaw usiki ang butangan na nimo, ang imong cellphone. Gamitan na alang sa pag-alagad sa Ginoo. Ang cellphone, mao ni ato ang tanawon. Cellphone, kanimo kong cellphone usahay tungod daghan kay mga tao nga nakautang tungod sa cellphone. Daghan pong mga tao nga nawagtang ang ilang utang tungod sa cellphone. Daghang mga tao nga naguba, nahimong bisyoso tungod sa cellphone. Daghan pong mga tao nga napurdoy tungod sa cellphone.
Nakautang, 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 nakautang. Daghampong mga tao nga nawagtang ang ilang utang, nakwartahan sila tungod sa cellphone. Pangutana, tungod ba sa cellphone? Tungod ba kayod sa cellphone? Mo na pangutana. Mo na akong ampo sa Ginoo kay mao man ay kasagarang malitok sa tao. Tungod na sa cellphone, buko ni kay nawagtang ang presensya sa Ginoo. May pailabay, may paiwalay cellphone dili oy. Dili na tungod sa cellphone. Ngano man daghang mga tao na dato tungod sa cellphone. Tungod ba gyud sa cellphone? Dili oy. Tungod na sa paggamit. Una niingon si Apostol Pablo, tanawa. Busa pagmatngon kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi. Kita di ay mo'y magmatngon. Kita di ay dapat na ay kaalam. Kita di ay dapat magbaton og kaalam sa paggamit sa tanan nga naa nato. Labi na sa atong panahon karon nga dautan na ang mga adlaw. Ang mga butang magamit na aron masabtan nato pag-ayo ang kaubuton sa Dios. Dako kayo ikatabang ang mga butang aron mapagaan, mas masabtan nato, mas makakaton ta og madunggan nato ang insakto nga mga mensahe dali nga masabtan ang mga pulong sa Dios tungod sa mga butang. Munang gihatag gipiyal sa Ginoo sa tuwa. Dili man na tungod sa mga butang, tungod ra gyud sa paggamit, mga kaigsuonan. Munang musaway gyud ko atong usa ka pastor, mga kaigsuonan, ubang pong mga pastor mudaig pod. Kay believe kuno sila atong pastor nga nigdokdok, gidokdok sa atubangan, gipasulod diya sa social media kay full sermon kuno. Na ang cellphone na nooy gipasanginlan. Bisag saon ako ampo sa Ginoo, bisag saon ako hangyo, Lord, pasabta kuno ko. Insakto ba ni sila? Wala oy. Kita may mulihok, dili man ang butang. Kita'y mugunit, dili ang butang. Walay kinabuhi ang butang. Aron muguba na to. Kita ramay na ay kinabuhi. Kita ramay na ay desisyon. Walay desisyon ang butang. Walay kalag ang butang. Yang anong siya may atong pasanginlan? Mo na niingon si Apostol Pablo, pag kinabuhi kuno mo nga maalamon. Ayaw mo pag kinabuhi nga walay sama sa mga taong walay alamang. Sana ka cellphone? Kani cellphone? Naguba ang iyang kinabuhi tungod ani? Dili oy. Bisag higdaan pa nimo tungod sa kadagang cellphone. Pero doon na kay kaalam. Muangat pa kag maayo tungod ka naa kay sa mga cellphone. Muna gigamit ko sa Ginoo sa pag-explain ani aron atong masabtan, matabangan nato atong kaugalingon aron ang mga saad sa Dios naa namang gutas sa saad sa Dios. Nya tang i-bless. Uy, grabe na takablas. Una sa una kanang naay mga pamilya nato nga moadtog laing lugar, perting dugaya tang maka-communicate. Padala tag mga mensahe sa una, binulan isa mo abot, unya mo balos pud sila, binulan pud isa nato mabasa. Kay gikan sa ilang lugar ipadala sa post office paingos lungsod paingos barangay. Ya barangay dugay pa kay mo abot kay walay motor, lakaw ra. Nya dili pa inana taga-adlaw ang lakaw. Schedule pa ang atong mga opisyal sa barangay lakaw sa una, usahay kabayo gamiton. Nya karon, oy, bisag asa naka-cellphone, maka-communicate ta anytime. Makashare ta sa pulong sa Dios anytime. Grabe na taka-bless. Kay kaniadto. Muabot ra ka sa usa ka lugar nga maglingkod. Ikumpara sa una nga muabot ka ang imuhang bagtak manginit paglinakaw.
Pwede ra kang makashare sa pulong sa Ginoo samtang naglingkod ka. Ikumpara sa una, isa ka mo share, mulakaw pag yun ka. Inaana ta kablas. Pero ang mga butang nga, diin gibless sa Ginoo nato, gibutang sa Ginoo nato. Kung kita magkinabuhi nga sama sa mga walay alamag, siyempre kita maguba ang atong ginabuhi. Muna nga, ayaw tuguti nga ang cellphone, maoy makaguba nimo. Tuguti noon nga ang cellphone, mahimong instrumento, aron maayo ka. Mamaayo ang imong pag-asawa, mamaayo ang imong pagkabana, mamaayo ang imuhang pagkaginikanan. Ayaw usiki ang panahon, gamita kini sa maayo. Muna'y giingon, even si Haring Solomon. Tanaw na to ang Panultihon, Kapitulo 6. Panultihon, ablihan na to ang Panultihon. Kapitulo 6. Versikulo 6. Ingon din taong tapulan, kinahanglan nga makakaton ka sa pagtulon gikan sa mga lumigas. Wala sila'y pangulo o dako-dako o hari. Apan nagtigom sila sa ilang pagkaon panahon sa tinginit. Alang sa tingtugnaw. Ang lumigas, walay mga pangulo, walay nagkamanila. Pero ilang nagamit ang panahon para sa mga panahon nga nanginahanglan sila. Kining cellphone, gamit ka ini siya. Alang sa imong mga panginahanglan, sa unahan. Gamitan na. Panginahanglan sa imong anak. Tanang gamit, tanang butang, gamita sa pagkinabuhi nga maayo. Gamita sa pagtuon nga maayo. Gamita ang butang sa pagtuon sa pulong sa Dios, sa pagwali, pag-share, o sa pagnegosyo, o sa pagkinabuhi. Mga kaigsunan, uban ang imong pamilya. Kabalo ba mo? Importante kayo alang sa imong pamilya ang tanang butangan na nimo. Ngano man? Para mapadali, mapagaan ang tanan nga buluhaton, komunikasyon diha sa atong Pinoyanan. Pero mo ni, biblical nga prinsipyo mo ni, ayaw tuguti nga ang butang bitaw mulabaw sa imong asawa, mulabaw sa imong bana, mulabaw sa imong mga anak, mulabaw sa imong ginikanan. Ayaw tuguti sa imong kinabuhi nga mahitabo sa imong pamilya ang nahitabo sa ubang mga tao. Nga mas importante ang cellphone kaysa ilang asawa, sa ilang bana, sa ilang anak, sa ilang pamilya, sa ilang trabaho. Diha sila nadaot. Ang tanang butang gitugot sa Dios. Ang tanang butang mapuslanon. Pero dipindi na sa imong paggamit. Mao na niingon si Apostol Pablo, pag tinarong mo, ayuha paggamit ang tanan nga ana ninyo. So naa nato mga kaigsuonan ang kana bitang paggamit. Kining cellphone. Yes, naay mga tao nga natabangan sa disigig scroll sa cellphone, sigig scroll, sigig irog-irog. Uy, nakakat-on sila, naay mga tao nga nakadungog sila gwali, pero mao lagi na. Depende na sa imong gitinguha sa imong kasing-kasing. Dili na depende sa imong cellphone. Depende na sa tinguha sa atong kasing-kasing. Kung nagtinguha ta nga matabangan nato tong kagalingon, kung nagtinguha ta nga makakat-on, sa atong pag-scroll, atong gipangita tong mga butang, mga video, mga wali nga makatabang nato, diha ta mo-post. Pero kung unsay atong gitinguha sa kasing-kasing, naglingaw-lingaw lang kag scroll, puro entertainment, mga chismis, wala nimo gamita ang imong cellphone aron pagtuon, pag-develop sa imong skills, pag-develop sa imong mga talento, pagpangita sa mga trabaho o mga oportunidad, or pag-promote sa imong mga nakatunan, kasagaran karon pagpakita,
mura ako ma-feel bitaw ko og kasubo. Kay daghan kayo mga Christian nga ang ilahang paggamit sa cellphone dili makatabang nila. Dili makatabang nila, labaw na nga dili makatabang sa tao. Daghang kay mga Christian o mga tao nga ang ilang naong murag gibaligya. Naong dito, naong diri, tan-awa na ko ng mga account ng uban nimong mga kaila. Sulay, di ba, makita nimo ang akong istorya. Doon ay mga account nga wala gyud naaman tuoy pasalamat sa Ginoo pero naong ra po imong makitaan. Murag ilang gi-display alang ilang itsura. Wala sila puli, wala sila sumuri anang ilang itsura. Nang ispiho pa nakita ang ilang itsura. Inig-scroll na anapod ilang itsura. Mura bag moingong higugma ang Dios pero ang aksyon higugma ang imong itsura. Wa man kay makuha ana. Kaysa imong ipos ang pulong sa Ginoo, ipos nimo ang imong nakatunan. Ipos nimo ang imong mga mensahe. I-bless pa ka nas Ginoo. Kay timan sa imong paggamit sa oras o panahon, nagpugas ka ana. Kung unsa imong gipugas, imo nang anihon sa unahan. Kung nagpugas ka sa imong hitsura, muani ra po kag puro hitsura. Tinuod na Kisa may mutabang nimo imong hitsura? Muna nga, karon og hangtod-hangtod, ngadto sa unahan, sige ra kang kalisod. Magkalisod ka, ngano man. Ang himong hitsura magkalisod man na. Pinakasayon nga logic mga kaigsunan ani ni. Ang imong sura dili na mabata. Moabot yun ng mangunot na mangtod mabati. Kung nagpugas ka nga sige rag hitsura, magkabati yun ng imuhang pagpuyo. Katawanan, pero mo'y tinuod. Ipugas ang pulong ni Lord. Di ba walay pagkadaan? Dili pagkatiguang. Kabantay mo anang mga tao diha. Naamagay mo yung mga kaila. Praktikal ning ako ang pagtudlo ninyong tanan. Naamoy mga kaila, di ba? Susihan ang ilang scroll. Scroll ilang account. Nagkuan tuod. Naka-message tuod sa Ginoo pero ang hilsura mo na highlights. Dagko kay di na lang ko mo istorya ka ambot lang. Mo gingon bantayan po nato ning istorya. Kay ako ram po'y manubag Ako nagtudlo gyud kog tarong. Ang inyong ipugas pulong na ni Lord. Bisag unsa inyohang mga idea o pamaagi, basta mo abot masabtan ra sa tao ang pulong sa Dios, i-bless mo ana sa Ginoo. Kung ang imong cellphone makakuha sa imong oras, apan walay nadugang sa imong kinabuhi, kinahanglan usbon nimo. Kung ang imuhang paggamit sa cellphone nakapakuha inuon na sa imuhang mga oras, usba, gamita ang cellphone nga matabangan ka, makatabang sad ka. Dili man ta mga artista. Aron dunay tao nga mag-apas atong hitsura. Dili man ta artista. Kristohanon man ta. Dili man ang atong hitsura mo'y makatabang. Ang makatabang sa atong kaugalingon ug sa mga tao, ang mga pulong nga nasa atong kasing-kasing. Ang mga mensahe sa Dios nga atong nakatunan. Busa, unsay mga butang nga nanimo? Bantay ni. Unsa ang mga butang nga nanimo? Ayaw himua nga dalan aron ka makagasto. Himua nga himan sa pagpangita sa panginabuhian. Unsa man ang himan?
himo ang instrumento, gamit. Aron naa kay panginabuhian. Unsa mga butang na nimo gamita aron matabangan ka. Ayaw usiki ang mga panahon. Na ako'y kanta nga, ayaw usiki ang adlaw mo. Ako nang gigaman og sunata. Madunggan lang gininyo na. Kaya ako nang muray magkasimi satsa na siya. Unya ako na siyang gipanindutan og mga instrument. Ako nang gikaingon nga wala na ako na dali-dali og pagawas ang ubang mga kanta kay ako nang pangayo sa Ginoo nga, Lord, kanang nanginahanglan gyud ko nimo. Dili lang sa ako ang kanang dili lang sa usa ka bahin ko, dili sa tanan. Labi na gyud sa ako ang paggama og mga awit nga mas mapagaan, masayon nga masabdan sa mga tao ang lyrics sa kanta uban sa mga sunata. Ako nagtuo nga unsa nga akong ginabuhi mausab ang inyuhang kahimtang. Mao ginay akong gipangayo sa Ginoo nga magdungan tag-angat. Magdungan ta nga malipayon, malinawon. Magdungan tag uswag. Muna nga ingon si Apostol Pablo nga busa ayaw kamo pagpakabuang. Paning kamuti hinuon nga masabtan ninyo ang kaubuton sa Dios. So inani ni siya, ayaw pagbinuang, ayaw pagpakabuang sa imong cellphone, sa kwarta, sa mga butangan na nimo. Himua hinuon nga ang mga butangan na nimo mas masabtan noon ang pulong sa Dios. Himan, galamiton, yes. Salamat kay ni Marlene, ayoon. Mga galamiton, himo ang himan aron or himo ang galamiton aron mas masabtan nimo ang pulong sa Dios. Kaning cellphone, kaning internet, kaning computer, tanan. Galamiton ni siya. Nga napadala na ko ang mga mensahe sa Dios nga inyong gikinahanglan. Ug nakatabang ni ninyo. Ug ako nagtuo nga kung naa ni ninyo makatabang usab mo sa uban. Isintro ra ang pulong sa Dios. Isintro ra ang kinaiya sa Dios. Isintro ra ang mga plano sa Dios. Isintro ang mga pagtulunan sa Dios. Sultihan na mo. Iangat lagi mo. Kay maunay saad og tuyo nganong mianhi si Jesus. Masubo ang Dios nga makakita siya nga nagpuyo tang gubot, nagpuyo tang magulanon, nagpuyo tang alaot, nagpuyo tang naas kalisod. Masubo ang Ginoo. Nganuman, gibuhat na gud niya ang tanan. Nagpakamatay na si Jesus Christ aron makalingkawas kas bisyo, makalingkawas kas kalisod, aron mapuy-an nimo ang iyahang saad nga magpuyo kang madagayaon. Karon inig atubang nato sa Ginoo. Pasangin lang nato ang butang. Dawaton ba di ay na sa Ginoo? Dili. Kamo nga nakadungog karon. Pangutan ay inyong kaugalingon. Do na ba'y kinabuhi ang butang aron makahilabot ni sa atong kinabuhi? Wala. Kita mo oy dunay kinabuhi. Kita mo'y dunay desisyon, kita mo'y dunay kaalam, kita mo'y dunay panabot aron paggamit sa butang. Aron ang butang mahimong himan o kalamiton, aron mapagaan ang atong pagkinabuhi sa kalibutan, aron sayon ang atong pag-alagad sa Dios, aron kita iyang panalanginan. Mao na nga akong gipasalamatan ang Dios nga ikaw ug ako kita iyang gitudloan. Andam na ba mo? Paminaw, mo barong kita. Kung pulong sa Dios, imong sundon, ang kinabuhi mo mahimong mauswagon. Sa pagtuo, pagbuhat sa kamatuoran, ang panalangin sa Ginoo atong masinati. Kinabuhi mo umangat, kinabuhi mo mauswag.
imong mabuhat paglaom mo kusog imong maangkon. Wa kinabuhi ko, mudasi ko sa pulong sa Dios kita mo barog. Kinabuhi mo umangat kung pulong sa Dios imong mabuhat. Reverend Gideon Candelario, magwawali ug magtatambag, sumala sa balaan kasulatan. Pulong sa Dios, buhata! Kinabuhi mo umangat, kinabuhi mo mauswan. Basta ang pulong sa Dios imong mabuhat, paglaho mo kusog imong maangkon. Mo kinabuhi ko, mudasi ko sa pulong sa Dios kita mubaro. Kinabuhi mo umangat kung pulong sa Dios imong mabuhat. Mo kinabuhi ko, mudasi ko sa pulong sa Dios kita mubaro. Kinabuhi mo umangat kung pulong sa Dios imong mabuhat. Mo kinabuhi ko, mudasi ko sa pulong sa Dios kita mubaro. Kinabuhi mo umangat kung pulong sa Dios imong mabuhat. Pulong sa Dios, buhatan! Kinabuhi mo. Ikuha mo ako sa dapit nga may kasama. Ihawas mo sa kalisdanan, ipasunod mo pa sa imong dala. Jesus, pagkamaayo mo, uba kung kasing-kasing iayo mo. Ikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Gitugyan ko, diha kanimo ang akong kahoyan, kasakit nga giagian, ihupay mo akong kagulan. Okay, maayo nga buntag, no? Maayo nga pakiguban ni Mary Chris sa Momo Limbaga, Tatay Arnold Pasyon, Gaw Antonio Dinoyo, may buntag, si Florita Ikat, og si April May Aka from Malate, Manila. Good morning, Pastor. Og ni Brother Josepino Paran. Og Elmer Canilio, Risley Imoy. Ato tas mga pag-ampo, ato ang pasalamatan ang Dios sa iyahang pagtudlo og pagiya, pagpahinomdom kanatong tanan. Atong hinumduman, walay butang nga makaguba nato. Basta gisentro nato ang pulong sa Ginoo. Hinuon, mga butang mahimo paghiman aron mapagaan ug mapasayon ang atong pagkabot sa saad sa Ginoo nga kita iyang panalanginan. Busa, ayaw tuguti nga ang butang maoy maguba nimo. Hinuon, tuguti nga ang mga butang mahimong himan o galamiton aron magmalampuson ka, mapagaan o mapasayon ang imong pag-alagad kaniya. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, salamat sa imong mga mensahe. Nga imo kaming gitagaan og mga ideya kung unsaon pagkinabuhing maalamon. Dili sa pagkinabuhing walay alamag. Salamat o Dios sa imong mga pulong nga nagtudlo, naggiya, nagdasig og naghatag ka namo kahayag sa pagkinabuhi sa kalibutan. Samtang kami nag-alagad kanimo ug nagpaabot sa pagbalik sa among Ginoo. Amahan, salamat sa imong pagkuban. Amoy salig diha kanimo among kinabuhi. Lampuson kami nga magtipig niini og pagpaambit ini sa uban. In Jesus name, amen.
Kini yung suon, Pastor Gideon, mo ingon na usab sa atong nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning kanatong tanan. Ako nagtuo nga ikaw nadasig og sa Dios gipanalanginan. I-share usab kini ngadto sa uban. Pagday mag-aawit kanimo amahan Jesus magahalay magapagday mag-aawit kanimo amahan ihalad na ang tanan itugyan na ang tanan diha kanimo Jesus ang mong Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus ibayaw ka iisa ka sa among pagdaig kanimo lang ihalad na ang tanan itugyan na ang tanan diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.